Thank you dia sa nag-sponsor aning tanan. 1,100. Ilang na, tusok na pa ilang libo. Tabrihan ka mo. I-press lang 5 minutes mag-open na yun. Thank you. Morning, ako na ba ni guys? Ruby Probinsya, naandya sa ning hapit dito guys. Kay padung na ko magpa blood sugar. So asa ning hapit dari sa Asa ka dala klamong ba? siyang. Asa ning hapit kay sayang kaso niyang ipamulungan ang mga kamunggay. Ayo. Tagni mo kamunggay. Ay, salamat. Bayad ko sa 120. Oy! Sayang. Dito bas na ikatong itigwang bitang mandihay isda katong si Migs nga ito. Malit ba ito kamunggay lungsod. Malit siya nga. Diyan guys, na bus nakasakay na ko. Diyan alas 8 pa guys. Ay wa pa day alas 8. Sadyo ko kay musig ma-over na padagahang pasting. Pero kani ang result karon dili gyud kay ni accurate. Kay unsa naman ta hapit na alas 9. So guys, nangita ko guys kay ang naadiri ang kanang sugar test pero ag katong duha katong cholesterol wala guys. Kaysa dumagiti ra jud kun ni ay ni. Namo anak tanan ma'am. Pila bayad na ma'am? Karon ka magpakuan. Nag-fasting ka. Unsa nas kaon? Murag alas 10. 1,200. Hindi na magpa-check up guys ug karang Ma'am dira na ba? dugo ug kolesterol. Salamat ka ni Sis Cheryl. Imo kuan. Sige, salamat din mo. Salamat inyo duha. Hi ma'am. Salamat ka ni tusok sa doktor niya. Wapa ra babuya. Thank you. Balikan na ako. Before 12 na. Balik ako nung guys before 12. So muli pa ko sa bahay kay rong mahaw. Alas 12 ha. Salamat. Thank you. Guys, nag-ilis ko kay karon tantad guys, mobalik ko dito sa anggi pa sa clinic. Sa katong anggi pa kuan sa blood sugar guys kay alas 12 pa mo kuno ipa. Kuhan sarang inita. Alas 12 pa kuno ang result guys, aramang kainit. Nasa ko dari sa hanggar din guys kay ganyan buntag sa zoo. Hindi pang putol agad itong mga ano yun? Sambong ka na kadaghang makaduna nuruk. Init nga alingaas dari guys. Diyan nalipay ko guys kay naaning before day ko mobalik dito kuan guys. Ning buwak na day gahang kuan dia. Manigi pangadyo dito ni Sipin sa ila ati daday dyan yung buwak na rali arakadyo dis niya bago pa niya isang gitanam dali sa mubuwak.
naghahanap pag sagbot mapagli pag pangibot na mo dari sagbot. Yan ako ining kuan nga kabasa dari guys oh. Diya guys, dias ni agi ha natang pusto nagahong bayabas. Sus nag-uw ko kay nawa man sila guys. Nahugman ah. Bis pa na ko dari kay hanasang puston kay nato ning comment nga ipaputos. So nawa man sila guys. Jagang mata guys sa grabing ka luy-luy kay grabe jugong katugon guys kay naa mo guy kuan dari guys kanang disco gabi Nja murag alas 3 na to nahuman wa jud ko nakatuog grabe. Nja matug man ta ko guys nang daghalay ko buhat mo balik pali ko dito sa klinik. Nagang mata oh mosamot jag ka. Naman to ning comment guys nga kay basing kuno kuwang pud nistog. Nja ganihag badji jud nakabantay di sang mata nga ingani murag puti. Nja tara guys kay magkuha sa kusang kuan guys kay bismas kay moadto na ko sa anang balikan to resulta. Hey guys, na ako daris bahay guys. Jadi nagresulta sa ang gipa kuan guys. Diyan mo ko kay bagong say isintay na sa doktoron guys sa Dumaguete. Diyan maghuwat pa ko reply dani. Diyan guys maghimo man ta ko karon og atsaran ja di mo ko makabanggod guys kay murag banhud ang kamot nga murag nakuha ang dugo ang kamot murag namanhud. Diyan magtimo sa wala rin ni Stelo si Nicole. Salamat kay Kado dali sa mga palaman dia. Pili lang yung insay na adani. Ito usa na. Peanut butter. Daghan pa kaduli pa nang bawasi gamay. Diyan ni paboritong Crystal guys, Nutella. Salamat Kado dali sis in. Crystal guys, bago pa rin sang mata guys na nanghubag diyang mata. Murag naghilak man siguro ni. Naghilak din guys. Nga po magipag-abot na hagagikan sa kuan na nadugay ko kay nakita po kong tambaw sa iro kaya giro lagi namong si pumalibuon ka lang nagmuta-muta. Diya ay drop man tapos yung pangitaon jawa man sa lungsod. Ito yung pala man mo da. Ang guys gisin na ni Nicole agres sa email sa doktor. Diya guys si Nicole Drake mula ng garden na inagugma matudo magiti guys kay mag isa ka na pa-enroll so pa-enroll din sa guys ug kanang review mag-review di ko nun guys dya ang down rami og 2,000 sa starting ni dya og review 3 months 3 months mo sa ng review December man nga board exam mahal mo ka kasi may nagbuala na tuga naman na ano, i-review man ni Ana kay pos mga instructor nga pag-lecture mo klase. Hindi good na basta-basta nga ano, review. Ang mahal. Hindi center good. Hindi guys, ganahan siya nga mo review siya guys, kaya rin naka-December maka-board exam na siya. So, sugod sa review karong July katapusan hantod August. Dili, November kay December man ang ano. Ang hadod November. Tahon lang din na guys. So, nawa ko nagpalaman guys kay lami naman siya. Crystal rin si Crystal rin palaman ganiha kay. Lami na sila guys kay na sa cheese. Tago magpapabili kay hindi na rin di Tago sa na. So guys, magpalaman ko pero ihatag ako ng mga bata sa pitas. Pero mukhaon makasili na. Ili ba? Mukhang masili dyan. Kasi ito eh. Kaon lang. Ito yung lagi.
Jadi guys, mau tong video karon adlaw guys. Salamat kadto ninyong tanan. Pasensya na mo sa unahon guys, kaya ra juga tugon kadto ko kanang walag ko ito gabi. Salamat din sa ni sponsor Dani na hang pagpa-check up. Jawa po kay bawo guys, ug unsay i-reply Dani sa doktor kaya mara malagi ni incentive to sa Gmail sa ni doktor kay mara may jangin guys, di arang kabutan ka doktor kay ngano ni sa nga taga-asa ko numi pangutana ko ni Jay ko nga taga Cebu mi dok sa nga lalajo alay ninyo sa Cebu pa day mo ngano nakaabot ko numi dito sa is doktor nga may Cebu ko mas lajo man gud ang Cebu dok ug sa mga kay murag dali ra man kaso ang Dumaguete, so mao na ami dari nagpa-check up nga ko ni Jay sa nga no sige kanang tagaan ka na kog email adja kanang adto na lang ka sa Cebu mag pa kuan sa laboratory magita dito kanang blood sugar o katong sa cholesterol nanja isint na laman sa Gmail ingon si Jack kay aron di na kuno maggastos og pamasahe, so aron din niya kabutan guys kay gastos di kadto guys umadto kag Dumaguete kay simpre man yudto pa ka didto nanja masahe pa ka tricycle nga pasud dito sa is doktor inagawas masahe pa ka tricycle inagbalik sa Sibulan sakay pag ug na jeep guys magsakay pag tricycle ang pakjaw dito guys kay 100 man manara man dyan kainit guys, so nagsakay mi si Cristel og tricycle kay maluoy ko ni Cristel og kanang mag baklay mi manang ara dyan kagasto og mo kanang magpa-check up ta sa doktor kadto day pong pag pa-check up na ni Cristel guys, so ning kuwang-kuwang jutog 10,000 kapin pero salamat ni kadto kang sis Maricel kay si Jay ning kuan na tutanan guys ato ni sponsor ni Cristel ug papatambal si sa tutanan ja niingan ganito sila guys nga si Jay tapod to kuno mo bayad sa pa-endoscopy ja mo lagi to guys wala na may madadyon og endoscopy ja may bawaan na natin ni ugma guys ug unsay resulta na nang kuan guys kay mo reply na to si doktor may bawa na to og kanang isa ba kung pabalikan didto kuan guys kanang sikapon ba ko ni or naasa sa resita nga na pero kung nara ko sa resita isintra gyapon ko ni sa email man ang di problema guys kay arang kabuutan so naa tag sara di pud ang mga nga mga doktor nga buutan kay nay maka-timing pud ko sa unang pa-check up ni Inday dito sa Manila arang kamal dito no ko hilak jud ko na to guys kay arang kamal dito kanang kamuton ni jagbaba ni Cristel og di mo nga so naay mga doktor nga arang kabuutan na may mga doktor nga kanang isig ja guys mo to ang video karon salamat kadto ninyong tanan ja si Nicole day guys na problema ko kay tik jud kuno si ja og review inan human og graduation ja ang schedule day kuno sa review guys kay sa 28 o 29 man ang enrollment nja 200 slot ra kuno ang pwedeng dawaton so manang una sagad to guys kay ma-appeal siya sa 200 na maka-review nja malay nang nag-uus siya kay mahalagi ang bayad 85 kuno nja asa kuno sa mangitag 85 nja sa manarbaho na naman kuno siya nja na ito nanawag ganiha guys nga si Lilit nga nali ko noy trabaho unta kuno sa Dumaguete katong nasa Duli salamat kadto sa imong pag kuan sa pagpanawagan niha ja kay alanganin man ang ijahang schedule guys kay 3 months ra baya gijahang review ja nagka December mo kuan si jam mo board na so man ilang ikuan silang mga maestro guys nga kanang mag-review din sila kay wala ba say piece to piece ron wa sila mauhan og unsay mga kanang exam nila nag-board man ang reviewon jud sila nya may nari kuno kamahalan kay mo lagi na piece to piece 5 kuno nya mag down payment ra kuno sila og 2,000 so adto jud kuno sa ugma kay ro maka-appeal siya sa 200 slot kay yan mo to, nangkamot siya mo to, nag-uus sa ganiha, naghilak siya, pati si Cristel naghilak guys, kay naghilak po si Cristel, kaya ang isang iro lagi, naisakit, naisipon, so ganing kita kaganiha guys, nga nagkuhan siya, kanang nagkaon, may naghilak to siya, nagmirinda, kay isang iro lagi yun, wala mo ko nakapalit yung tambaw, kay wala lagi tambaw dito sa lungsod, mo to siya gahilak siya, kay
Waji mapalit dari mga tambaw ka ng eye drop ba sa mata sa iro kay among iro nag pijing di mabukag ijang mata kay murag katigwangon na pud na. Dara man nila kapinangga kay radyo nang kadugay na kadyo ng iro. Diya guys mo to ang video karong adlaw guys. Diya salamat kadyo yung tanan sa inyong ipang share nga blessing namon. Diya takad kadyo tabang sis Cheryl sa imong share nga pagpa-check up nahon. Diya sis KitKat sa kamong tanan nga nang share na mag mga blessing. Salamat ahon mong apil sa mong pag-ampo kanunay nga maadyo inyong kaimtang dihan. Diya maadyo inyong pang panarbaho kay sabaw jud ko guys nga busy pud ko adyo mo kay narbaho lagi pud mo na sa gawas. Adto ninyong tanan diya wa jud koy kasidlan sang kalipay nga naa mo sang among kinabuhi nga kanang magsubaybay sa among mga video ug sawa mag-skip sa among mga video. Salamat kay aron taasan na jud kadto niyang video. Just see you next vlog. I love you.